Hoy! Tayo dia ka dre bro. Ano mo de? Nakoy kwarta rin, utang akong kwarta bi. Okay. Atay, putangon ako nimo kwarta. Nangita mi kog tawo nga na mo kuham sa kong kwarta niya. Putangon ako nimo. Kanila sa ako utangan niya, ikaw na po ipautang imong kwarta bagay. Nagproblema lang kung kwarta lagi isaw na ko. Daghan juga na mo kwarta da. Daghan kayo niya. Wala mo kabilan sa balay god niya. Mabalaka ko akong kwarta ibili ako sa balay. Daghan kay laga ni nito. Naghinuktok na mga ko kay way mo kuham sa kong kwarta. Sige na bro. Ni pilam gina ng kwarta no minggoy. Kung ano man ni de bro, akong dala bro, 50 mil naman ni bro. Kita mel? Oh. Meron na kay. Bayaran ti ka dayon, i-times 2 nako. Bayaran nimo dayo. Kay daghan po kay kong kwarta, naglibog ko sa mga paggasto ni. Mabit na nagtambay-tambay ko dire kay naglibog ko sa mga paggasto ni kwarta niya. Hormon ko nimo kag kanay bag gamay ra na kaniyo. Kedaghan po nimo kwarta ya. Mao kani ko naman di ka maghuwam. Atay din lang po ko eh. Mulakaw na lang ko eh. Sab kanay bag huwam kag gamay ra na imong bag. Lakaw kayo. Katulang ubar akong pala mo. Kasi mga pangutitod lang, awan am ganay kuha na sudaw. Lain Hanap na po kwarta. kwarta ni mo kayo. Hanap po kwarta sa ihipoy dayo. Ari na lang ko dayo. Bro. Bro, mas main di ka diri bro. Ano man? Akong kwarta akong naipulam sa imong habi. Kay sus kanang yung kwarta nako oy. Naglibog sa akong palamon. Pautang? Oh, pautan ako ni. 50 mil ni noon eh. Sige na. Walay tubo. 50 mil mo ipuham si Haming. Kagamay naman tao na namin goy. Ikaw ba na po ka diri mag-unsa man pug ka nga. Sinyar di po ko sa mandong. Kana 50 mil, gamay ra ka na 40 mil no nya. Imuha pa ng bag. Hulmay na. Tarong yoy. Lagi. Nya data ni mo bayad nimo 30 mil na lang. 30 mil na lang. Oh, Nindot. paghatag ko ng kwarta ron kay daghan na kay na. Bugiro kay ning tuhana gid. Mabasa. Ako ni kauna pautang siya dili ikaw uli ra man ka pangita tug lain kautangan no. Kwarta sa mga dagko kay braghabol dak. Ayaw na kay ako nakauna. Ako Ano na. mo niya kay Saman. discount man. 30 mil na lang. Kanay mo bag mo gagamay naman bag. Pobre man ang bag. Buok man itag 1,000 yung mga Tibuok mo tag 25. kani ako utang nga bro. Kani ako utang nga bro. Ikaw. Saman. Putang lain nito. Kaya dong, nindot ka ng bag dong, pwede pa Di naman lagi. Atol pa utang tug lain Kaya no. masudan, extra pa Kaya ng nga, surprise. Kaya dong, pwede pa naman masudan sa nina. Ayaw na bro. Ayaw bro. Di kani ko ata nga bro kay ako nakauna. Ala, bati mo na yan. Okay. Bato magid kay at bulimado gid kay ko. Saan pa yung problema na? dahil? Kwarta dollars punin ko gid dapat. $1,000,000. Nyon, puwang po nini mo. Bawa punin na konta. Kadaghan kung kwarta niyo. Ba na lang siguro kay. Budahon nato ko sa iputangan ako ani. Hindi na lang kamuha man eh. Saon mo lang yung Abati kwarta na mo, kaya ako dollars ko na ako. pautang kwarta ni. Kuha lang kwarta, kuha mo yung bag. Ayun. Ay, lang. Kaya mo lakaw lang koy. Sigara po yung kwarta eh. Chiki dong. Apil pang bag. Ikaw ba dili ka mo sunod ako. Magpautang ko yung kwarta ato pud lain no. Asa magbot, magkain Sige, na. magkasuwa. Nga suya lang kay mong bag, gamay kay kwadak ko. Problema niya gid. Pareha kita ninyo ani. Nga, hindi ko maso. Nga, Kung ikaw ganito, bitaw ko tangan dili ka magsisulsul sa ako. Kami nga kay di naman ta parehag plano. Naunsa naman tawo Kanang bag mo mga lumboy kay Nangita kung soda. kautan na yung kwarta oh. Sining nagi pwede rin kay kasoda yung buhang ata. Saba na. Uy, Buka ko. di problemado ba ni mo dong? Unsa makadre nga? Katul kay dre ra ba? Wala lagi. Sakto ko problema. Sakto. May problema. Kwarta no. Wala mo tigas kwarta 50 mil ni dong. 50 mil. Hala. Kabalo ko kwarta yung problema. Oh. Kwarta yung problema. Oh, di okay oh. Oh. Pila man? Mo na? Oh, 50 mil. Nako Usa 50 ka mil. bag na dong. 50 mil. Imuha pa ng bag apil. Sige na. Usa lang. Ay, ala po mo. Kaya sige ikaw na. Kani kuha, wala man itubo. Oh, kana. Wala ni tubo ako ah. Atong. Sa ako ara gyud kan no? Wala ni tubo. Ara ka mo man bag na perteng gamay ang kwarta na lumboy ni soda. Tibok na, Ares ko kayo. Sus ikaw dong arin na muha mas ko dong kay ikaw daot kay ka. Muha ka sa kwarta parang kapalit kag power sales nang yummy bit og kana. Ayaw na dong kay kani kuha dong wala gid tubo nya. Kabalo ko nga kwarta gid mo problema. Kana iya sus. Paul mo kanya ron. Pag-augma paninglon ka. Paninglon. Kani ako, Dili Wala dong. ta- Are gid dong. sa ako Ares ko dong bayaran. kana iya dong. Wa man klaro dong kay. Kabalo ko nga Gamay ng baga. Kwarta. Ano kay dong? Anong hilak mo ka dong? Kawa kay ikaw man go puti kang Di lagi. sa muka. Huwag ko na siya. Gawin mabitaw migo. Ano sa may problema? Di ba? Kun nawag Unsa man kinay mo gidadong kumpay? Apa kanay mo dadong kwarta? Dong. Gila na dong kay kwarta dada dong. Dong ka re. Nagko gigit ang problema sa mutan pa ninyo. Unsa kanay mo problema?
Sa problema ni mo dong? Kwarta? Hindi na ako malingos kung kinabuhi. Ano man? Kaya ako'y pinakadato sa tibong kalibutan. Ha? Kuring na kayo. Kuring na yung kwarta, oh. Di lagi ko ako mga kabuhatan ng mga kwarta ninyo. Saan? Ano ni Bayre? Mahal na niyo. Kaya nagkakay kwarta sa mga kwarta sa mga Relax and take notes while I take totes of the marijuana smoke. Throw you in a choke, gun smoke. Biggie Smalls for mayor, the rap slayer, the hooker layer. Motherfuckers say your prayers.